Gabay, tiil lagi na bay. Hello? Wala, nalubat ko. Wala siya interesting. Ano yung boring life pag wala nilang... Wala na sila, na yung trabaho. Nawala silang dyan o si girl. Wala na may mga lingaw. Wala mo kanta sa mo. Wala mo buhat o kabuang. Lagi. Wala ko'y kauban. Wala gay niya. Ano ka to? Wala Bayot. Wala bayot. Wala daw bayot. Sakita eh. Ako di ay ma-hurt mapukuha na oy. Dapat na isa na pinagbayot. Oh, joke lang. Si Alexis. 2 girls, 1 cup version. Inana na siya ka-lonely. Nawala ng mga kabuang. Wala na siya mainom. Nahurot ng botelya. Yan yung Nicholas, nawala. Iyang love. Ako ah. Ay. Ay, pakuntiin. Pasilingaw ko. Wala na ako gi-control ba eh. Nana na siya basta lonely. Basta buringan ba. Unap. Pajitilo. Pirti mo gawa. Papatay na. Klaro ana oh. May gani na yung sinilas. Oh, pa na. Kita dyan do. Napadjud oh. Color coding kayo. Green. Morning kuan bay. Morning. Tiil sa alien bay. Sana na kung tiil, no? Lagi tiil lagi sa alien no. Unique ba yun? Ang dua kay gasapatos. Di lang nato ipahubo kay basi manimaho. Ano siya. Ito yun ang ako para humot. Nani na may ka-board by ka-video-video basta wala ilingaw ba o bali dai. Nani na may ka-board by video-video wa jud bitaw lingaw bay. Pagpakita na lang sa tinti ni Julius. Uy. Bad na siya, bad na siya. Kamu bitaw ha. Imo alam. Alright guys. Inom dami. Nanay kuan. Di mao nga tawo. Kabalo na mo di na mo. Kabalo man ka di mao no. Nga di kani pareha na niya. Di na sila mo nga tawo. Okay na na bay. I understand. May boring na kay bay no. Boring na. Galing. Ito yung balay. Basta ka pala bigyan. Sa among balay. Hindi na kay fart. Why na dito bay? Isda nga. Ah, lonely na kay isa o walay. Okay. Walay lingaw. JB man sa artista ni kana. Sige JB. Ikaw may star. Shine. It's your time to shine ba? Shine your gayness. Show it to the people. Ayaw ba? Nag-apay na dito tayo. True color. Action na kayo, bay. Ningkalat. Gikan kay Paulo. Sa Akua. Padulong kay Ger. Padulong kay... Kinsa pa? John. Kay John. Kay abot na John. Kay Shay. Ay, best friend. Gay Paul. Ang kulang na lang mo gawas. Kay Don. Di niya siya magpag-gay ba eh. Liligid. Grabe kini siya Carl. Okay. Sulit. Okay, cut. Quick. Solid din siya. Oh. Hi. Hi. Naog na siya. Okay. I think she's going somewhere. Oh, this is a documentary for the apartment of the Beast Doctors. Yeah, she's going. I think she's going somewhere. Somewhere out there. It's okay, Julius. You can see her tomorrow. It's okay. Ay, sister. Ay. Done. Oh, hindi pa na siya halata. Wala pa na. Hindi pa na siya. Pero wala na si JB. Oh. Taken. Head to toes. Oh. Falling in love. Si Don, lalaking lalaki. Sulit. As in Sulit ako. Ikaw na. Ay! Hindi na siya mubarog dyan. Yeah, oh, sige lang, pagkuhan. Sige. Pag sem break.
Dito lang, Paulo. Ang barog na tanan laki. Mukalat na. Ang mga gay baby. mga bisduckers. Di ba? Sabi masin ninyo na. Pelbelonian. Puro sa mga gay sa inyong mga guys, ha? So? Ha? Ulo po sila. Nalamig ka, chika. Chika-chika na ta. Sa to. Bali na kalimutan na niya. Na 5 minutes na. Yun lang na nato. Last word. Last word. Last word tayo. Gawak ng mga bibil. Wala. Last word. Magyapon. Magyapon. Last word. Gia! Oh! Charha. Jiha. As in gay. Anyways. Pa-spread ni Nato. Ako last word. Ang putla. Mauwaw manggoy. Shocker? Shocker. Ano yung tayo naman tawa niyong katawa? Tawa daw, tawa niyo sa tawa. Tawa dog, tawa nga tawa. Ano ka sa tawa? Kabalo kang ano. Hindi siya katawa bayo. Mahina mo yung muna siyo. Tawa gani. Mukatawa, kung matawa siya bayo, bitaw mo anak mo na siya. Matapos sa ilong ko. Are you serious? Kana. Okay na. Bye. Ikaw ba? Tawa daw eh. Ayaw na Makayo ba? Makapture na ninyo. Serious talk. Bye. Ikaw naman na to ba yung explain namang gayness na to ba? Si Don wa pa natakdan. Dili ko mo storya. Si Don wa pa natakdan. Kailang na spread lagi. Di man ba sakit man? Yun, okay lang. Sis. Ay, mga tao. Hindi ka man Hi. join. Hello. Yeah. They're home from the apartment. This is our neighborhood. As in hood. Spider-Man. Friendly neighborhood Spider-Man. I guess we're going somewhere.